Okay. Naa ko karon sa Filipino store diri sa Chicago. Nakita gyud nako ni usa ka building, oh. Mapuros ini siya Filipino store diri. So magsugod ta sa Valerius Tropical Bake Shop. Dinhi mi mangumpra og daghan kayong bread. Amo i-stock sa ref dadun sa Kentucky. So makuan pa na, makaon pa na mo na og mga 4 months, 3 months. Palit mi daghan. So naa po diri ang Red Ribbon Bake Shop. Diba? Makita mo ni sa tua. Dayon naa sad diri Jollibee. Basta makaani dali dayon Chicago, duaw gyud og Jollibee. Pero ang Jollibee diri, ang timpla nila is Philippine kuan jud. Ang timpla nila is from the Philippines gyud. Kung ma-miss gyud nimo ang Pilipinas, baka i-feeling na kung naa ra ko sa Pilipinas gakaon. So mao na dayon ni ang Seafood City. Grill, gitawag ni Grill City kay kanang, ay, thank you. Mahangin kasi yung Chicago. Okay, ba't ito? Tawag nila Grill City. Puro sila naka-grill diri ang mga isda, mga chicken nila, ilang pork. So, ma-enjoy ka. Eh, puro jud Pilipino ang makitaan. Okay, so mari dayon. Mari diri ah. Pagitaon din sa GPS ang Grill City. Ngaon ta didto. Ayun, diri ang parking lot. Ana. Kaya ato pa kita sa unahan ha, nga makita nato nga restaurant nga makita po sa Pilipinas. Murag gibalhin nila ang Manila diri. Dayon naay laing groceryhan. Market Mix. Wala pa ko kasulod diya pero paminaw na ko, murag kuan na ni. Murag klase-klase nga mga baligya, murag po siya og grocery or offices baka ha. Dayon naa pa gyud sila Max Restaurant. Makita po ni nato dito, no? Ah, kabibo. Ano yan? Tanan yung makita mo sulod diri, mga Pinoy. Makamingaw gid kayo, makita kas tindahan diri. Okay. So, man siya, nakakuha gid sila diri og kanang lugar nga sa jud ka buildingan nga malakaw-lakaw. So, mura po ni siya small Manila diri. Restaurant, Max Restaurant. So, man ni dito sa Pilipinas. O, dako-dako pud nga area ilahan, no? Nakakuha gid sila. Dara ba inibiya na mo diri, mingawunain ko. Hindi naman ko kitag mga Pinoy dito sa Kentucky. Tapi sa mong lugar nara may mga Pinoy pero di kayo gud kuan. Para sa diri yung kadalingi ni mga Pinoy. Okay guys, mao na ni. Salamat yung pagsunod sa akong video. Nagpilar dyan sa Bujong Bisaya. Salamat. God bless you all. Bye-bye.